na ginatong plan, boss. Ayaw mo kabala ka. Katawa! Atas kamay. Karon, pwede dito buwag no? Pwede dito. Asam daw kay. Dito ron, Justin. I-order na to. Kung pila ka bunto, balik dito kasi. Sige, boss. Pwede mo na, boss. Scam na sa dinero, boss. Iko na sa nene. Gusto ba niya eh? Ano trabaho? Tama na. Cards. Nakita rin solo? Ito cards. Kasi mami kita cards. Ayaw mo kabala ka. Hintay mo muna mo sumulin ko. Kung atong tanaw, positive. Tawag ng baka tayo. Tapi cards. Pasa ko kay. Nakita kong tiyata. Kasi kung inagata sa di mo ha. Ay, boss, nga na si Kuan, boss. Agoy, boss. Paingon natin si Agoy. Nain, na. Yan. Ikaw naman sa itong buhaton. Pagko na itong kasin, boss. Kana, good. Good, good. Ano na? Tara, boss. Mao na ginatong plan, boss. Para nag-doon, Justin. Nagko kayo pagkarikap. Di pa na, boss. Wala so, boss. Ato na doon. Sige, boss. Ato na ginatong. Kung tarik Kuan si Don, Justin. Tara. LD ka. Imo ako na ipagawas. Igoy, gawa sa motang. Beli. Pare persen binood din mo. Sana may makikisasyon ninyo. Ang kwarta ipagawas na. Pali kwarta. Ay sa boss, ato tilawan boss kung tinuod yun eh. Binood na 100% di may magbinuwang. Oo, medyo kaya ka doon. Saling ng model. Ako sa pagkuha na doon kay Pao juga kailan juga nako 100% tinuod din na mong gi hatag butang ninyo. Wag ni palyado ha. This commercial is brought to you by Boost Herbal Capsule. Harong kanunay Pasko ng atong panglawas, imni ka na og Boost Herbal Capsule ana akin ni okra, saluyot, banaba og Panax ginseng. Haron malayo pud ka ning mga sakita, imni lang ka na og Boost Herbal Capsule. Available kini sa tanang pharmacy or kontak ka ang ilang numero. Basta Boost Herbal Capsule. Baskog ang imong lawas, baskog ang imong adlaw. Oh yeah! Puno! Pinatalisay ni! Butang yung armas! Pitinin mo ha!
Di na ko sokol! Bahala mo na! Ay lang tropa sa uban. Naray mo ko nila. Blocking dito sa area. Natay backup. Alam mo ka bala ka. Nawala mo backup. Nanakaroon sila sa skina. Corner na sila. Sige. Tira ka. Saan lagi doon? Doon lang ikaw dali. Wala, di ako ato.